Balik sa laon. Turag ta lang. Ano yung mga batismanan? Ready na sila. Hey, Marcel? Kat ka diyan ito. Ito sa langbiran. Layo ka tapos lang. Asisil ra bakli. Ha? Dili pasulod rin daghan. Ikaw mo siya. Ano ba Leo? Sa likod ba? Booking ni ganyan na. Ibungkus sa ibungkus. Ibungkus sa ba? Plato, dia. Anak-anak eh. Ah, Ano? Apa yang itu? Ibu mangulit na. Bubundak lang ni ulan ako. Mas, ako wala. Tara. Ano ka guys? Wala ka biscuit. Ah. Una ramin niya. Sinay. Guys, sen. Ah, Langil. sima. Balik mga idol. Dito namin ito. Nay. Layo na kasi ako. Hindi. Diri lagi. Vlog. Agoy. Subida. Pero maniud to sa mua. Dalo kayo ang dalan ng god, subidaon kayo. Tubig lang, haba? Oh, tubig ron. Tadahay, tanaw mo oy. Butis mo tagsayo kay basin usok ang tubig. Tadahay, tanaw mo oy. Dito may pat Magpalangilangan sila. Tanaw taba sa hydro. Ha? karon gadahonog mo to. May mga balay di diha. Oh, di ay. Kami sa hydro sa MBC. Diha ang hydro tungod. Gadahonog ang tubig. Mga lasang sa palibot. Pas ma. Oh. Karga.
Pwede na gumawa eh, oh. Ah, ano sila plano? Yung antot number. Tagalumbo kay kasigara kag-interview daw. Sa ingon, ber. Res, wala ka. May pangayuan ang tanan. Bukat man, nadala man. Labanan din interview to Ilonggo. Oh, lumbo daw kasigara ang interview. Pwede Noel. Dugay-dugay to sila na. Baklay pa to sila. Lay pa. Ila pang kung laton si Bambam. Lalo na rin ba? Muli si Bambam. Oo. Tsaka? Wala bambu. Ano, buhayan na kita. Ulan na na. Dali yun. Hindi naman din yung ito. Ano, bandog. Nangaon ako sila day. Wala ka man siguro. Ulang ngay mo kawayan na din. Hindi sila ngay mo kawayan. Busy mo ganing area dire. Sabat na. Ha? Nakayang budget siya. Tapos pa jud. Kuya, ako oy. Magpray. Kuya, ato niya eh. Papoy git. Ayo pa eh. Will? Ah, yes, yes. Ingon danlok, malagi. Wala na idanlog ma. Sino rin yung pundaran mo sa ano? Dinig sa kita. Dinig sa adlaw ani. Naray mo sakyanan diri. Hindi, magsilbig inao ka daw Noel dito. Amay karuwil ang Green brown. Ha? Unod. Rasad. Nanay, mama. Isa na dunggan. Ha? Lihat mo mama, isa rin dunggan. Isa lang na pugaon mo na mo. Ay, galingan ana oy. Ito ita. Ay, galing na. Wala na kita na. Wala na gini, puno hangin. Ang ina. Dapat ito lang dali og bautismo at pag-uwan na. Kanang tubig diha. May ato, isaw lang to sila sa Nya kuwan pa. kurang isa ra. Wala ka pastor dito ba? Undap raw si.
Tapos si Kwan, Kuya. ito rin si Kwan. Bukol, di pa Katong mapapagod. master nga pa kan. Kaya? Dili katong naikon binagwali ka. Di ba minyo man dapat pa? Dili pa to binado. Si Wayan. Hindi ko to pastor. Si Ate, ni Alom ba si... Ah, si Rodel. Ay, sa Ah, laon. adlaon. oh. Dili. Wala Hindi ko man to siya oy. kuan. Dili pa? Kumanto, panado. Ah, para kita mo si. Tunda po ko. Hindi. Hindi. Ang Bible to, dili pa diha. Kwan ko niya pa. Sa Bible from sito. Ay, Teves ba? Miss pa, di ko na- Gwapo nga pastor. Ano ka kanina? Teves. Ya anak na rin kasi pastor. Dili anak pastor. Ala to Pastor Bukol pa. Uy, ano ni sila? Piraman igal. Di ba kung hangin dito ba? Gusto tayo. Ano ka permit mo camera? Ilang night? Oh, kita na siya. Ilan? Next week. I-text mo na ta sila, ma'am. I-release na. Nangitag number. Dili tuod na record pa ngayon anong number. Basta lagi na ngayon lagi. Sure. Kailangan mo po. Director, kami nga, basta. I-release. Kailan pa dito sa mga Arellano, Dubai. Dito siya. Tagalunggo, mga siya siya para isa sa man sa Arellano. Ay, mga Arellano dito sa Lunggo. Napala si Inday sa Balayday. Ah. Ngayon, magatong ni... Galito. Sala. Istorya ba? Kasi na ka na. Kita na mong ipon bigas. Inay, di mo pa rin ito. Si Surya kaan basa ka Bible gid okay sa Wala siya. Wala naman. Nag-vlog Wala na na ako. yung Wala siya. Ay, ubanong gani mo mag-vlog. Nagre may exercise noon ma. Boy toyo ko ni mag-exercise. Exercise yan pa din ba? Ubus ng ulan Yung mga naman, ugat. oh. Di naman makita. Bungit. Wala na mo doon. Wala na gani. Wala na gid oh. Doon po doon. Na God bless. Nantag pa kayong fried chicken. Naan na fried chicken. Nagang na ba daw kailang giluto to? Kinsa man? Ngayon, Sila Kuya Errol. nagan di giluto. Nagan to ilang giluto eh. Hapon na lang, hapon. Dira pa niya po na lang. Apa niya po? Nagan. Ano nila kay? Una-hula to nila. Narabas sila kuwan. Luto, gurmi, para na po sa muwan. Chicken. Nagasamot ko rin kagutom ko na lima ilang fried chicken. Kani.
Wala linya. Pinya ba yun? Isgot with pinya. Kapagay ka ulit sa kanya. Sa asin ba? Asin ba? Ano to, slice doon ba? Ito asin ba? Ang pomelo, gito yung Ito na ba ito? Tingnan na ba ito kasi? Di ba nga may ano siya? May ano rin ano sa... Wala na 5 sa kalag. Tatay. Pomelo, gito yung Ano kaya asin na baligyan ko na siya? Sa akin ito. Oh, Kagway. signal pa. Buyag man na sila. Ha? Buyag na sila. Ano po? Di ana bitaw sila ni ko nga. Signal pa kay kanil kami tanan. Di ba? Ito pa ba? Sa script daw ba? Script. Hindi ko na script. Bukal pikangking. Tikangkang. Murag kang intoy nga natong bating. Dugay na tawa kagid ding dapita oh. Dili may tiglusuta do. Sa ide. Ano naman? Tap na bukid. Sa tama. Kami si Jimboy deh, kami kapitan nila di ka? Jimboy, Oo. dili na. Kailangan may lisensi ya. Oh.
Pampihan. Tingha. Saan di ko ako ni mo? Ha? Nagay mo din. Ay, sila. Sinasakan. Oh. Makan pagkayo eh. Kunyo, bagyo. Ako liyo. Pagdili na. Ay kami lagi ito. Wala na kami yun. Active ka. So, tinay-kwentong kayo na views. Tama, lapit. Diba na? Sabi sila. Oh? Ano man yung lawag eh? Pura lagi ka make up ko eh.
Hindi kaabot dito sa MBC. Loy kayo mga first. Yan, yan. Lapo kayo. Marami na magbasak dito. Ba't rin sila dito yung badlong dito ba? Ay, 35 minutes ako. Bawal. Patay na po. Wala ka din. Ikan, di ba balay-balay ba? Sira lang daw. Ha? Tulog man. Taon na yung poster. Pre, Na. Ay, taon na itong poster niya. nakaay. Wala pa yung taon.
ba? Ang cute. Serba-serba to ah, murag mabuhat kong dunggan. Magpapadaki, hindi na diretso yun. Inay kay natumaong ko to. Pagaw. Colorful cute. Ganda ng tulog. Ha? Ay, tingnan mo ni Greg. Diba tao? Kaibigan ko din. Diba to? Gapay na. Kulay ko. Bakit na lang tatong ko? Grado silang ising. Kinaba lang ba na? Hindi na masira. Kulay mo? Ayag kayo yung kulay. Puti. Over ako sa puti. Isa ka matulog. Wala sila nagka na? Color and second to. Kadiya. Abi ka. Wala na yung bunyi nalay. Kapila na lang natin ba? Paminaw na ko, Tim. Uga na lang ang kuwan. Mauga na lang kalimutan. Mga kalibutan, Wala hinalay, sila na po nakagat. yung hinalay. Tutuwa ka nagbo, nanago to ba? Nanago. Nanago. Eh, abot na ni. Manago na wala. Hindi rin po to, mga idol. Salamat. Ayong, nanay. Sumilan. Aron, tiga ko manago ko. Sino magawa sa Bye mga idol. Ay, God bless mga lahat.